Ah. Yang papa wag mo video. Tas ni Kajen no kaya tayo martilyo. Bye. Nanam ko pasahero non. Oh, sige bet. Ano pasahero? Sa ko na lang. Paabot man. Sa Martes o Lunes. Martes. Masa? Martes na lang. Okay. Ikipon kay Mag- Bam ni. Magkuan ko as kog baspod para tapok gamay ba? Sige, si Martes na lang. Ah. Nanuto ni mo maldita. Yung anak. Ah. Gana ato dito na lang to. Agpas ni Kajen re makiat eh. Apa sila kay ban. Sige, sige. Ah. Iwas. As ni ko yung lakaw. Weh. Saan ang martilyo? Nukdok ni Kajen makiat. Bit-bit siya martilyo eh dokol so. Na ako na yung mga away niya, yung doklong ko. Salamat boss ha. Ikaw ugma ko lahat to dugma. Okay, malakaw mo ron. Ah, boss. Amo tong amo makiat eh. Tong motor. Ha? Okay. Amo ni mong gitrabaho diri makiat. Apartment. Asa man to siya? Paabangan ni siya. Masih ganahan mo abang. Napin gini. Along the road ron ni siya na. Duha ka karsada ang kani. Kini karsada am sa ni siya. Oh, karsada pa dumi. Ah, dito be. Asa na nga karsada be? Ha? Oh, kini sa siya makat pabangan sa nila. Nyog nasa ko mo palit la sa ni baligya. Napin lagi karsada makat na. Along the road ron. Na. Ah, karsada duha ka bok. Kini siya barangay road ni kini. Basta mga pagnana pa sini ko. Dulo na ko. Ah, ni Kajen manokol siya bit-bit siya martilyo. Kining kasada man ni siya barangay road kini. Tangas. Tangas na siya makiat dito padong ana. Padong ni siya sa bukid. Going to the mountain ni siyang karsada ha. Kini siya going to the mountain. Mga ikat matuyok mo kupat ana na to. Abe? Tuyok basta mo ana ba. Ah, ni Kajen ay tuyo ko na siya basta mana siya. Iagpas man sila dre. Dawal ra makinis mo nara sa upos mo Ya kana de mao na siya ang provincial road. Mao na siya kanjot nagyanan jud na sapa sa kilid. Sapa. Abe? Kana unsam na bukira de babaw? Ah. Sa kan paho. Buntod sa paho. Abe? Nagpurong mamang kumakit eh. Ako lang sa ning videohan akong dagway nga nagpurong. Kaya yung akyat ba? Mao na siya apartment. Pabangan na siya kanang pang pamilya ba? Mga ikat ako duklo ng lube. Oh, doklon ko na yung lubi ay ni Kajen ah. Manguha ko na siya lubi niya. Iyar ko ng matilyohon pagbuak. Matilyohon ran mo pagbuak ng lubi eh. Ay, diin sa kana. Ha? Bato. Oh. Dirita. Ha? Kana siya makita pabangan. Pabangan na siya. Binuwan. Pwede pod inadlaw. Kani kuha karon, duklo ni nako. Oh. Subot mo dili. Iye. Dili. Ay bumbom dong. Oh, hi ate. Soro sneak ka. Abi. Oh. Ate ni ka din. Yang kan katong nag maestra. Oh. Kuan siya yang classmate siyang ate. Ani ko sig dagan-dagan. Habe? Ha? Ganting. Alagot gatan nung kanting eh. Wan ani ko, kay jud pagunit ay tai sa naitai dira aw. Ay, mali na tayo. Manguli na may mga kiat. Oh, mo. Bye-bye. Manguli na may kaya na. Maklay na na. Manguli na. Manguli na may mga kaya tayo.
Padong may liong. Ato may uli liong. Wait. Wag ni masirang boss diri na limot boss. Nang lakaw boss limot. Alimtag siras mong amo mangit eh. Ihan ko. Kinsa man eh. Naikibuhi siya? Ha? Kinsa man kibuhi niya? Nalimot og siras boss. Oh. Nindita na niya. Usan na di na ka nagkaputi na nagwanda. Eh, agay sakis kong kam. Piik. Ada, unsa man na di na do da. Wala ak mangit kay nalimtag siras mong amo ha? Usan na di na ka nagkaputi na. Tubig. Tubig na, tangkis tubig. Okay, nay iring. Nay iring. Kering ka lang. Nay isda. Ha? Nay isda. Wala isda. Kwanta. Kanang kwanta, pesa rin na ara. Oh. De, ngoyo-ngoyo. Why isda de, ngoyo-ngoyo rin na. Niko mga yan, lingaw kayo ni. Lingaw ang Niko ah. Usan na ngoyo. Niko, hi Niko. Hi ko. Hi ko. Hi bukol. Hi Bugoy. Salamat dahil sa inyong pag-support sa mga YouTube channel Makiat. Gusto na mo video mga please, Please like, please share. Please share sa mga video. Please like, please share. Oh, sini ko sing dagan. Please support Provincianong Cat. Thank you. God bless. God bless.